Mana di ko blaba idol. Sampay na lang. Magdiri ko ni sampay ni ko eh. Okay. So, init kayo. Uga ni. Ini nabuk ko kan. Ang lagi ni karon daw kay super init. Init super yo. Taligan ng labanan. Putik. Yung pantalon. Naghanap ng labanan. Mana ni karon. Maghugas pa kong plato. Mangimpyo pa diri sa balay. Magluto pa para pagyudto. Ini kinabuhi sa one idol sa balay. May kaki kong tumaron, hindi ko na siya. Kaya na rin mga idol. Time! Woo! Tagay tag tumaron! Tagay tag tumaron!